kasagaran gid ba ang mga buangon mao nay hawd dinhi sa kalibutan. Dinhi sa Pilipinas kinsa maroy hawd dinhi, ang mga buutan o ang mga buangon? Unsa may timaan nga ang mga buangon mo'y hawd? Dako kay korupsyon sa Pilipinas nga hangtod karon gitabunan trillions. Unya wa gid na imbestigaha. Nya ang karon ang mo imbestigar sa Blue Ribbon Committee katumang bag-o nga kanaganing kuan majority purting daghanas ilang gisulti karon nga kuan gislag maayo bag kanang hadlok gioferan bungkagon gid sila nya kutob sa mahimo naningkamot yun nga dili madayon ang ilang program sa ilang investigasyon o sa program sa ilang mga himuong mga bag-ong resolution to address sa corruption, unemployment, mga panginahanglan sa medical, sa education, sa atong inflation, matubag unta na kaning pagkawa na natoy mga investors, matubag unta na murag pugnan sila ba, bungkagon sila haron ilisan sila og bag-o na sang majority.